Sa unang panahon, mapamauso ang cellphone. Ang mga tao sobre pa'y ilang gamiton. Karon kay modern na, peteng ay tika. Cellphone nga bisag asa, klase-klase lagit sora. May de kamera, aduna say de antena. Uban peteng ayaga na ay, uban peteng itina. Kung ikatingala, cellphone peteng gamaya. Isag asang planeta imo maistorya. Apan kung nakaapan, cellphone peteng mahala. Wala jud ko'y kwarta nga ikapalit ni anang butanga. Ako naning kamot, litira na lang ko og bayot. Kaluoy sa Ginoo, naka-cellphone na jud ako. Bisan lag 51 pin, dili ra jud ko mabitin. Maminaw lang ko sa ringtone gadola, di ay kog bitin-bitin. Una ako'y text me, gwapa siya sa ngit-ngit. Kita sa hayag na apay dagway na murag kwaknet. Tulog na ka? Tulog na. Manguli na ta kay matulog. Manguli na mi, manguli na mi, manguli na mi, manguli na mi. Kay katulog na kong bebe. Kwak, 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 kwak. Bebe, ang swang be. Ang swang be. Live video. Bebe.